Ay nila palagan mga iro agad paita ni nahabalan na lang ng puti inoon. Di ka gikan. Ha? Di ka gikan? Di ba ningon ko di ka mulaag? Ha? Nagkat-ikat ka. Pakanoon pa ka. Dugpod pa usay kinaon nimo, liguan pa ka. Ingutan pa ka sa imong atikati nimo. Shampoohan pa ka para mawa imong kutob, palitan pa kag nani oh. Nya, magpatira ra kag Bisaya nga iro. Paitan habalan na ba eh? Mabdos gini iro agad. Gipadako ka namo siya eh. Gipadako ka para wapa ka tan-awon. Gipunit ra gani ka namo. Ya sa tanan magpatira pa jud kag iro, mamili kun taw iro pa jud nga Bisaya. Wa pa jud ligo. Gatuto pang laway sa gatira nimo. Nalipay iro siyang gibuhat. Ikaw po nagpilok-pilok pud mong mata, nagganahan tag ka, gahabal mong duha. Uy, ay sana lawag ikat kay nagstorya mi. Uy, paminaw o. Ano, mahabol ka. Paminaw ba? Kung magpahabal gani ka, pamilya og Dalmatian, Chow Chow, Chihuahua, Pitbull, Police Dog. Kung may police dog, Snoop Dog. Ang Iroa eh. Kaputon na taan eh. Pinangga pa kaayo. Ang tae, sinigon pang tae, ra oh. Malibang ka. Mong ihi, banwasan pagtubig. Nya ingnon ka na mo di mulaag, mulaag jud ka. Ang tukar di mo kaigat eh, timan eh siya, eh, timan eh. Timan eh. Timan eh. Inihuman sa tira sa mga Bisaya nga iro, biyaan ra ka ana, ha? Biyaan ra ka ana. Pero di ko kaya bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Paasahon ra ka. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin, ngunit ang ika'y yakapin, naglalaho. Shay, patuon ako siya ha. Kani akong gibuhat sa inyo ha, Shay, para naman nimo. Mingon gani ko ayaw patira, ayaw jud patira og Bisaya nga iro. Pamili sa rin taon og kuan oy, hybrid oy. Hybrid ang pili ah. Bisaya nga iro pa jud imong kuan. Itawag ti ka. Wa jud ka naminaw nako nagatubang jud mong George ang labing-labing mo ha. Katawag nga naana pa imong ipon, nalipay di ka sa gibuhat ninyo ha. Ay kung pag ginana taon oy, iroa ka. Mura na imong gibaw sa mo aday, ha? Ibuhi ka, grabe, wa kay utang kabubuton taon ni Ruha, oy. Di mo ka parang Kyumi, oh. Kyum, kali Kyum. Ay, pag pinariha ni imong gagaw, ha? Gaigat-igat lang. Oh? Di mo ka pareha ni siya, oh. Balag batig naong, pero pilian in town, hybrid yung pilion. Kana, di ba Kyum? Mo ni nindot, hybrid. Dalmatia na tirada. Ayaw jud og pato na ng mga kuan ha. Mga Bisaya nga iro nga katuto lang laway nga mutira ra nimo. Ayaw gyud. Dalmatia na number 1 pangita ha. Police dog, kung way police dog, Snoop Dogg. Unay pangitaon ninyo. Kay kamo, ipalitan mo mga inani sa inyong leo para mawala inyong kuto. Suday-sudayan pa mo hingutan para gwapa mo tanawon. Wala mo gibuhi na mo ni kati-kati nimo para mapatira mo Bisaya nga iro, di ba ninyo ha? Ayaw tanang Bisaya in taon, Ginoo ko. Hybrid ang iyang patira ninyo. Hybrid. Oh, manindot kay mo kuano lahi oh. Ayaw na, Ginoo ko. Chay. Di na ka mulaag ha? Di na mulaag, okay? Nakuha nimo? Di na mulaag ha? Kung mulaag ka, putlong ko na mong dunggan. Di ka laugan og pila ka adlaw siya, mulaag pa ganing siya. Ay na jud pahabol siya. Di ka pareha ni Kyumi oh, virgin pa kayo. Ikaw, lain laki, lain Bisaya jud nga. Iro pa jud Bisaya, pa jud ay katutok, pa jud laway. Lakot jud kuno kuan siya eh. Oh, asa man ka siya? Diri ra, diri ra, diri, diri. Ali diri. Upa kumuhuman nimo. Ay diri, diri. Ha? Di mo ko maglagot siya kung wapag ka magpatira siya, wapag ka magpahabal. Shay, dili ko maglagot nimo kung dili pa ka magpahabal ha. Ano napahabal mo kag Bisaya ha? Ha? Ano napahabal ka? Ikaw pa jud ganoon na rito ni adto pa jud ko silang balay. Ikaw. Ang laki ang moanhi diri sa balay, ha? Pero di ko mudawat atong George nga atong Bisaya nga iro, di ko mudawat ato. Bati kay naon ni siya eh. Hybrid. Police dog, mga husky, mo na imong pangtirada. Ha? Snoop Dogg, mo na. Kaitan niyo siya eh. Ikaw ba ako pinapinangga, pero ikaw sa pinakaigat niya duha. Di ko pareha ni Kiyomi, oh. Kita. Di mo magsigig laag, ha, Kyong? Kyumi, ayaw ni Sunda, ha? Sige na, sige na. Ato naman to. Out na, out, out. Ikaw, Shai. Up, up. Okay, very good. Mga pli pang aga niya. Sige na, sinabot na ha. Out na ha. Huwag mo laag, okay? Diyan ra kutob sa kuwan ha, gate ha. Gate ra kutob. Sige na, sige na. Diyan ra mo kutob. Ang kadina. Kadina ni igat, asam to? Kadina sa igat? Ikaw may pinakaigat nito ha? Ikaw may higtan, ha? Ipalitan di ka kay di na mabangbang imong kaigat. Bisaya nga iro imong tirada na, ikaw ba mamili? Dire, dire, dire. Oh. Kiyom. Patay imong manghod nga igat ha.